Tanawa gyud ninyo guys oh. Grabe ba kadaghan ani ko sa may tawag ani sa inyo ha guys. Kadaghan ba ni diri sa mga guys oh. Sa kong payag dool guys. Labihan man gyud nang pagdaghan ani oh ni sanay man sila maayo. Oh awa guys tanawa oh. Stilan patigdaghan na gyud ani guys. Di makadanig dangan sa tong pananaw maning inahak ni oh patigdaghan na ni oh. Amot kinis uban ani makaon pa lang ni ay so tinindo taon ta pre tagana na dire ni nagana na ni dasag man sila mayo oh tanawa kuan man siya kanang train ba train oh na oh kaping kadaghanan ni guys oh di mo tabang oh daghang kay dili lang sa unahan na apoy daghan ito. Grabe bang paglasagan nila mga mananapa ni? Oh. Kaya na sila namuyo sa kanang mga patay sa kuan. Okay, tanawa. Oh. Hindi mo tabang ni mao ni magdaghan atong dauban ko gining sila. Mauga-uga lang ni gamay ning kaning mga sagbuta ako gini pundok dauban ko. Daghan na mo gid nila makadaot man sa atong panannom ani.